Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa, may subatan tanong at di tanong ka pa magusaya ko saya no suratul ikhlas. Bitiru Allah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Pero angay Muhammad, Allahu ahad. Mana Allah na ma'bud. Subuso Allah ipsimbaan. Mana niya na upa kasimba sa barahala, di kasimba sa sapi, di kasimba sa jin, di kasimba sa pedarpaan. Di ngapsusu atas so ada ba ini da pariliman. Di nga kelkan susalakaw si iku Allah. Ay bu akal kanaka, ay bu sirakanin ka, ay bu panarigin ka, ay bu simbang ka. Allah. Yan ni mana Allahu ahad. Da pedir. Sekanya demuataan. Yan ni mana ngato kitiru Allah. Ini suku Allah ku Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apakah langkah panian sa dunia o ipon sa ang oras na taman sa bangkit na dead na simba ni ruar ko Allah. Pakalangkah pa ka sa dunia. Iti man aqul huwallahu ahad. Sa Rasul sallallahu alaihi wasallam ada kaganapi sa turug. Da makompleto so kapakadid kaya. Kasabab sa nga to, di ini ang ipanulon ko, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Na sumambu sumaduat. Amya kawaris. Ugal ba ko Rasul sallallahu alaihi wasallam na api anda si Rasul. Na ipanulon ni Rasul, la ilaha illallah. Mialo ya sumyaw na ada to si isa Saudiya. Aso Al-Malik Abdullah bin Abdul Aziz. Na miya kasung sa Amerika. Na ada mathaf roo. Kailangan na makabagag ka sa imbagag ka pamagayan. Basta sumulod ka, napakabagag ka mo sa pamagayan. Nagay ko na maliwang ito mala itamok, haking, isa Saudi Arabia, natig ko ng mga dato sa isa Amerika. Anto na imbagag ka, pamagayan ka sa ngay mathab. Nagay ko na kuha na tiginantay na bulpin yan. Nakino niya sa bulpin yan, na inisurat yan so la ilaha illallah. Naipitero yan, nakiasaksi ano mga malaikat, amataan na sa kan, na inidulo na kan sa Amerika, so la ilaha illallah, dabsimba ni ruar si iku Allah. Qul huwallahu ahad. Inuto ka sa kana, daapan narigan ka, iruar ko Allah. Daapsirakanan kay ruar ko Allah. Daapsusuatan kay ruar ko Allah. Anto na isabab? Allahu samad. Lango kailangan ka na, angkusan Allah. Kailangan ka suwata, kailangan ka su rizki, kailangan ka su karuma, kailangan ka su ilmu, kailangan ka su tamuk. Allahu samad. Lang kailangan uinadnu Allah, mga manusia, mga jin, mga binatang, mga baranaranap, mga papanok. Allahu samad. So Allah na aangkusan yan. Da abab kinanglan, o ori panian, abada, ay niriparadurun, o Allah, apa magayin. Yan ang mabang sa miya, maurip no Allah, kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid, walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Kaya sa mga Quraysh, sa mga oras, mabang sa miya, maurip no Allah, ninisirang Rasul. Kaya simba nira na barahala. Sa mga barahala iran na, ay lawas yan na bulawan, ay lawas yan na kayo, ay lawas yan na galang, ay lawas yan na pera. Nainisip ang mga Quraysh. Ito na absu Allah. Ito na ilawas yan. Ay pituro Allah. Ay initurong ko Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allahu samad. Lam yalid. Walam yulad. Walam yakul lahu kufuwan ahad. So Allah. Nadamuataan. Nadami adun. Ipon sa po na nataman sa taman. Nadagkadun. Haribang yan. Kakagagasi ko. Eba na niya nakagadi. Da. Miya kaysa na. At namin si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pagperutul no Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ayaman na niya na su Allah na daarimbang niya. Pekalagi dun. Subhanallah. Again, ani benar. Yang utama mga pakay sa mga pawal.
At tignan na kagagaw Allah. Ama din sa lagi dia na Allah. Allahu Akbar. Naming isa kong mga tao na hindi na matiro na dia na to. Okay, nagwisi ang kumala ulama. At tignan na, ay kagagaw niya. Kaso Allah na inna Allah ala kulli shay'in qadir. Langon tama na kagagaw Allah. Okay, na delikado na napakaisa. Kapi amad sa lagi dia na Allah na makhluk ay nad na ang autoy nad niyan. Na so Allah i-original apengaden ada arimbang yan na da pakarimbang sa dayon sa dayon. Kagagaw niyan sulangon tama. Yan ang mabang sa amin mga urip no Allah. Mapunto ko siya na nanakul huwa Allah ahad. Api pendatan malangan. So kapo magusayon na importante na may aloy tanong sa kalbihan yan, agos sabad si kumanan yan, agos sabad kumurad yan, balas ang tanong Allah sa madaklama piya. Salam na mis kanusan lahon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.